Mayong utusugbog sa mga nagsunod ng among pagsibiya. Miyerkules karon, Agosto 19, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Bagyong Ineng nagmentenar sa gikusgon samtang paingon sa extreme Northern Luzon, samtang hanging habagat mas gipakusog pa sa bagyo matod sa Pag-asa. Matod sa report sa Pag-asa, ganinang alas 11 sa buntag, ang bagyo nasigpatan kaganinang alas 10 sa buntag sa 800 kilometers east sa Apari, Cagayan o sa 815 kilometers east sa Calayan, Cagayan. As of 11 a.m. karong adlawa, giisa ang public storm warning signal number 2 sa Batanes Group of Islands ug sa Cagayan, lakip ang Calayan ug Babuyan Group of Islands. Samtang ubos sa signal number 1 ang Isabela, Kalinga, Apayao, Abra ug Ilocos Norte. Matod sa Pag-asa nga moderate to heavy ang pag-uwan nga masinati sa mga lugar nga masud sa 700 kilometers diameter sa bagyo. Gipakusog sab ni Bagyong Ineng ang habagat nga nakaapekto karon sa Palawan ug Visayas. Samtang gilaumang makasinati ug panagsang pag-uwan ang kasadpang bahin sa Luzon, lakip ang Metro Manila sugod ugma Huwebes hangtod sa sayong bahin sa sunod semana. Sigon sa Pag-asa nga risgo ang biyahe sa kadagatan sa may sidlakang bahin sa Luzon. Ang Bagyong Ineng gilaumang mugawas sa Philippine Area of Responsibility sa Lunes sa sunod semana. Philippine Embassy sa Bangkok, Thailand mikumpirmar nga adunay usa ka Filipina ang naangol nunot sa pagpamumbang nahitabo sa maong lugar niadtong Lunes sa gabii. Si Foreign Affairs spokesman Charles Jose niingon nga ang maong Filipina nakaangkon og hearing injuries mahitungod sa pagbuto sa bomba sa Ratchaprasong area sa maong nasod. Sigon sab ni Jose nga padayon ang pag-recover sa maong Filipina, kuyog ang pamilya nga iyang gitrabahuan sa Thailand apan nihangyo ang Pinay nga dili usa ibutyag ang mga personal nga detalye kalabot kaniya. Apan gawas sa maong Filipina nga naangol, wala pay kumpirmasyon gikan sa maong buhatan kung aduna bagyoy Pinoy nga namatay sa maong pagpamumba. Mahitungod sa panghitabo, nipagawas ang Department of Foreign Affairs og usa ka statement sa ilang website. Matod sa DFA nga gikondenar sa Pilipinas ang panghitabo sa Thailand. Ang Philippine Embassy sa Bangkok padayon pasab nakig-koordinar sa mga ospital sa nasud aron maklaro kung aduna bagyoy mga Pinoy nga naapil sa mga nangamatay o laing nangaangol sa insidente. Dugang sa DFA nga gi-abisohan na sab ang mga Pinoy sa Bangkok nga magpabiling kalmado ug siguraduhon ang ilang kaugalingong seguridad. Karong adlawa, giablihan na pagbalik alang sa publiko ang lugar diin nahitabo ang pagpamumba. Pipila ka mga tao ang nitungan sa maong lugar aron sa pag-ampo alang sa mga nangamatay sa insidente. Subay sa investigasyon sa kapulisan sa Thailand, nga dako ang posibilidad nga usa ka lalaki kinsa nagsulob og yellow shirt ang nagdala og dakong backpack nga nakita sa closed-circuit television mao'y primary suspect sa pagpamumba. Sa pagkakaron, padayon pang giimbestigahan ang mga anggulo sa maong krimen. Kahinumduman nga di mumino sa 20 ka mga tao ang namatay ug laing kapin sa 120 ang naangol sa maong pagpamumba. Tulo ka mga tulisan ang napakyas pagtulis sa usa ka pawnshop sa dakbayan sa Ormoc sa probinsya sa Liceo human misukol ang Tag-iya sa pawnshop. Nahitabo ang krimen sa Dalan Avilés kagahapon sa Udto. Ang pagpanulis ni sangpot pa sa pinusilay tungod kay misukol ang Tag-iya sa pawnshop. Ang resulta, walay nadala nga kabtangan o kwarta ang tulo ka mga tulisan. Subay sa investigasyon nga pagsira sa gwardya sa pultahan sa pawnshop, kalit nga dunay duha ka lalaki nga ningtud kaniya ug nahayang ang gwardya. Human sa pagkatumba, gitiunan o gidisarmahan sa mga tulisan ang gwardya sa maong pawnshop. Apan wala kahibaw ang mga suspitsado nga naa di ay sud sa tinted nga cashier's booth ang Tag-iya sa pawnshop kinsa nakakita sa tibuok panghitabo. Matod sa Tag-iya nga nakita gyud niya ang mga armas o gidala sa mga suspetsado. Gikuha dayon sa Tag-iya ang iyang pistola ug unang nipabuto sa mga tulisan. Nibaws pa og pakigpinusilay ang mga tulisan apan wa nila maigo ang Tag-iya. Sa dihang nipabuto pag-usab ang Tag-iya, ni karatil na og dagan pagawa sa pawnshop ang mga tulisan. Ning pagbalita, si PNP City Director Ferdinand Garay wala pa ni pagawa sa mga pangalan sa suspetsado ug kung unsay mga kaso ang ipasaka batok kanila.
University of Southern Mindanao ug Liceo de Cagayan University nanghawd sa baguhay lang gipahigayon nga nationwide inter-school cooking competition. Niadtong Agosto 12 hangtod 14 gipahigayon ang Ajinomoto Umami Culinary Challenge Mindanao sa Cagayan de Oro City. Ang maong kompetisyon gisalmutan sa 18 ka mga tunghaan ug 90 ka mga student competitors gikan pa sa Northern Mindanao, Socsargen, Zamboanga Peninsula ug Caraga. Nakapadaog sa mga tinun-an sa University of Southern Mindanao sa Cabacan, Cotabato mao ang ilang steamed salmon with crab fat sauce ug ang ilang blanched vegetables entry alang sa Best Filipino Umami Dish Competition category. Samtang ang Liceo de Cagayan University nagmugna sa ilang signature dish nga sinigang panakota alang sa My Own Umami Creation Competition category. Ang ubang mga mananaog mao ang Taguluan Community College, Southern de Oro Philippines College ug Mindanao University of Science and Technology. Ang nationwide cooking competition naglaom nga motabang sa mga estudyante nga makaamgo sa potensyal sa umami ang narikognisar ug napamatud-an nga ikalimang basic taste gawa sa sweet, sour, bitter ug salty. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page.
You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit Southfed at sunstar.com.ph to get the latest updates. Walo ka adlaw gikan sa ilang ikaduhang kadaugan ang USC gipildi ang CITU sa Sisafi College Basketball Tournament kagahapon sa Cebu Coliseum. Sa Lea Kapuyan sa detalye. Kanunay man tuod nga nagukod sa pagsugod sa duwa hangtod na sa third quarter, ang University of San Carlos Warriors may paksit sa Cebu Institute of Technology University Wildcats sa Sisafi College Basketball. Ang Warriors nabiyaan sa Wildcats og 11 puntos sa first quarter, 17 puntos sa second ug 11 sa third quarter. Mipildi sa Wildcats 83-75. Gipanguluhan ni iyang tagapan ang Warriors, pinaagi sa iyang 29 puntos. Ang Warriors aduna nakaroy 3-0 win-loss record, samtang ang Wildcats adunay 1-4. Sa high school, hustong dipinsa ang gigamit sa University of Cebu Junior Webmasters aron pildihon ang University of the Visayas Baby Lancers 70-64. Ang UV nakahimo og 34 turnovers, samtang 11 lang sa UC. Naglabaw usab sa rebound ang UC 40-33. Ang mga replay sa Sisafi basketball games makita sa sisafi.sunstar.com.ph/replays. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Mga kabistak! Ania na ang atong magazine! Bistak! Kabistak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhon. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bistak magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Maja Salvador duna na say bag-ong proyekto kauban ang nalink niya sa una nga si Coco Martin. Apan ready na ka si Maja sa posibleng laing romantic feelings with Coco. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Cormente. Kapamilya actress Maja Salvador daling gideny ang posibilidad nga magka-develop pa sila sa iyang leading man nga si Coco Martin. Si Coco ug Maja daan lang nagkauban ug na-link pa ato sa ilang hit teleserye nga minsan lang kita iibigin apan ang duha gikatakdang mag-uban na sab sa bag-ong proyekto nga ang probinsyano. Matod sa aktres nga sa pagkakaron, naka-lock pa daw ang iyang kasing-kasing tungod kay prioridad usa niya ang iyang trabaho.
Matod pa ni Maha nga ang gugma moabot ra daw og lisod sab isingit ang love life hilabi na kung aksyon ang focus sa ilang proyekto. Giklaro sa aktres nga wala siya matrauma sa iyang napakyas nga relasyon kauban si Gerald Anderson o gi-enjoy niya karon ang iyang pagka-single. Apan kung pakyas si Maha sa love life, naglaom siya magmalampuson ang balik-tambalan nila ni Coco. Matod pa niya nga dili lang siya og si Coco ang angayang higugmaon sa ang probinsyano, kundi apil ang ilang mga gidalang karakter. Bilib sab daw si Maha kang Coco tungod kay makita niya ang dedikasyon sa aktor kung hisgutan na ang pag-arte. Crystal Cremente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhin natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunStarOnline ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Kini si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.